Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Uso na rong panahuna kanang live-in nga pulos boy, live-in nga pulos girls ang partner. Sa lalaki, usa kanila bayot, samtang sa babae, usa sab nila tumboy. Mao ni nahitabo nila ni Nubi ug Alma. May sakit ang inahan ni Nubi, colon cancer patient. Ug maglisod si Nubi sa pagsustenir sa medication sa iyang inahan. Tungod kay gusto si Nubi nga mabuhi pa ang iyang inahan, mikumpayot siya kang Alma. Kinsa dato ug misaad nga andam niyang suportahan ang panginahanglan sa iyang inahan. Mo'y hinungdan nga bisag luod alang kang Nubi nga makigrelasyon siya sa isig ka babae. Iya ning giagwanta aron madugangan ang kinabuhi sa iyang inahan. Dunay naninguha ni Alma si Jack. Mga kasama, anita sugdi ang atong sugilanon. Ikaw, akong unungan. Sa mong kawi? Nga na imo mong kualihan? Gusto kong makigsulti nimo. Yawa mo kay gusto makigsulti nimo. Mura sa kagwapa na. Nga no? Gwapo ri ka? Ato ba nga ako? Nagatubang bitaw ko nimo? Sabi gusto nimo? Ay, kudali agod. Niyapag ka? Bebe. Pawa na diya kay may lakaw pa Miss Dobby. Gusto ka? Luguson ko na Snoopy? Niyabag ka? Huwag ko magtiyaw. Di gani ron ka magigsulti na ako. Tumanong gid na ako nga akong gibahan mo. Kana sinubi mo akong luguson. Nga namang lugos man kabi. Tungod kay siya mo'y nakaingon. Nga nung di ka mahimong mahigugman ako. Ay, gugataw eh! Kikatawanan ka man? Hoy Jack, di tayo talo. Lucky ka? Lucky sad ko. Nga ako maging matuyuan, ha? Alma, babae ka, uy. Babae ka. O ikaw may gipitik sa kong kasing-kasing. Busa ang kunong tagit ka. Di Manila. Nya, saman, kamana ka? Ganun di ka man mahigugman ako, ha? Parihas lagi tang duha. Di tayo talo. Di kaya kang kasabot, ana. Laki ko. Lalaki ang akong kasing-kasing. Gihasi na sab kan Jack? Giatngan ko. Bahad pa. O sa may gibahad? Iya ko na kang luguson. Uy, kakuyaw ko ana. Nganong iya man taong kong luguson? Aron ko na malayo ka na ako. Unsa may imong desisyon? Nganong imo man ang ipangutana? Ako magoy panimasla ni Jack. Panimaos man gyud ang iya ba? Kay diri man ka mahigugma sa usa ka babae. Natural. Laki ko ko. Ay, kuyawan man sa tasabaad ni Jack, uy. Nobi, ayaw ka hadlok. Andam ti kang panaliptan. Makapiog ka sa kusog ni Jack. Ngano? Wari kay bilib na ko. Bisag laki ang imong kasing-kasing, pero mahuyang gihapon ang imong kusog, Alma. Dili ka makapiog sa kusog ni Jack. Taya sada. Wa kay salig na ko. Di kang bilib na ko. Ayaw lang gud kasuko, good. Ikaw ramang goy ako gikabalakan. Kung dili ko mapiog ang kusog ni Jack, sa may kabit sa kong kwarta. Kung di ko mo gamit ang mga bugoy nga may mukulatan ni Jack. Alma, abi ni mo, nagkahatagi kong dakong problema. Nobi, ano ba maguna-una mong yung kaana? Ikaw may akong kalipay. Busa buhaton ko ang tanan, aron ka lang malipay. Nobe, unsa man tong nadungog nako kaniha? Ha? Kay unsa may mo nadunggan, ma? Nga ikay pa ni maslan ni Adtong. Kinsa tuingan nga imong gilitok?
Wala tumaoy. Amo gong mga amigo, nagpinuang. Yanong pirmi man sad mong magkuyog ni Anang Alma. Murag ni naman lagi na siya pirmi dinhi sa ato. Unsa man, dili na siya pangitaon sa iyang mga ginikanan. Perming wa sa ila ang iya mga ginikanan, ma. Perming tuwa sa gawas. Sa abroad pa, tungod sa ilang negosyo. O gilaay man kuno siya, maong niyara siya din mag-istambayan. Tingali bayag masuko ang iyang mga ginikanan. Mga dato man di ay na sila. Ma, ayaw lagi ka balaka sa pasigi ani ni Alma. Best friends mo good ming duha. Naluoy siya ni mo. Naibaw siya sa akong sakit. Kaayo. Wa mo kukoy kitagot niya. Nganong kitaptan man sad ko ining sakita. Matod sa doktor. Kinahang mong pakimo kuno ko. Wasad ko masayad nga nung gitaptan ka sa maong sakit. Cancer pa cute. Colon cancer. Diin man ka na sakit, ma. Ambot. Pero matod sa doktor. Kana lagi ko nung tagdugay ko makaitsar. Hereditary man kuno ng sakita. Kanseron di ay ang imong pamilya, ma. Ambot lang sad. Kuya usab di ay kung Magmatngon ka gyud sa imong panglawas ha. Nobe. Kung dako kag magasto tungod ning sakita. Pasagdi na lang ko. asagdan ka na akong mamatay. Dili na mahimo maoy. Nagkinahanglan kaayo ko nimo. Busa patambalan tagid ka. Makasustener ka ng imong sweldo sa tambal nga idapat nako. Bahala nagmaputos ko sa utang, ma. Basta ikauban talanggid ka. Dili ko magatugot nga pasagdan ka lang nga mag-anto sa imong sakit. Tiguang nabitaw ko. Dili lagi. Dili lagi. Gikinahanglan kayo ka na ako, ma. Basta, buhaton ko ang tanan. Mamaayo ka lang sa imong sakit. Onsa man, humot ang akong auto. Aw, humot na kayo, boss. Very good. Doon na kay bonus na ko, O, ka na. Pero, katawa lang ko ni mo, boss na. Nga naman. Kuan mo, good, kadaan lang mo ni mo, pero medyo ni mong pahumutan na mo auto. O man, boss? Pila medyo ka-chase ay mo pasakyo, no? Wow, oy. Ha? Chicks ba? Wa di hapon, boss? Wa ko magdali, chokes. Ba, boss? Mm. Pero, na yung panahon na, boss. Doon na pa kanabang panultiyon, boss ba nga? Carabao, it's young grass. Carabao, it's young grass. So, Na, oy. Kung doon na kay kwarta, o gwapo ka, mo na. ikaw, boss, kay naman ka na. Nya, ano, apa makaiuya, boss? Wa lagi ko magdali. Nya, kanas amanday ka mga boss. O nya, nagmahurot ang tanang gwapa din sa kalibutan, ha? Di man sad gwapa nga akong giapas. Sa buhaton ko partner sa akong life, okay? Kung manguyab ko, akong piliyon ka ng babae nga balag dili gwapa, basta silbihan ko. Unungan ko, ug kami pagyapon bahala nagmuputi na nga mo buhok. Maayo kay naabtan ka na ko. Nga naman di ay. Gusto lang kong magigsulti ni mo. Kaila bagod ta. No, wa ka makailan ako. Pero ako, nakailan mo. Gold digger ka no? Taro nga na imo sinultihan, ha? O say gold digger. Ay kung ina nga wa ka mahibaw. Nga kanas Alma, anak kong dato. Suod gawas sa Pilipinas. O niya? Ganahan sa ka. Kay libre. O say libre. Pabuang-buang pagin ka na. Unsa man ha? Uyab ni mo sa Alma? Unsa? Nahibaw ka gid nga tumboy na sa Alma. O kay tumboy, nagpahimusad kasi gayon, no? Angay kang magpasalamat nga ni ata sa daan. Oh,
Kaya nga anong manday? Kung wa panasdan. Sagpaon ti ka. Ako? Imong sagpaon? Uy! Nga ano man ko no? Nagpataka ka lang tabi. Dili ko gold digger. Maba. Unya, nganong sikit mamundo ha? Nganong pirmi man siyang naa sa inyo? O pirmi pa yun mong magkuyog? Naluoy ko niya. Nagkinahalan siyang amiga nga makadamay sa iyang kamingaw. Kay pirmi lang siyang mag-inusara sa ila. Kay sige biyahe ang iyang mga ginikanan. Unya, ganahan sa ga. Kay malibre man mo. Mahimo pa? Biyahe ko din eh. Mubiya lang ko. Kung musaad ka nga palay animus Alma. O sa may mo problema? Dili ko makadiskarte ni Alma. Tungod kinaa ka. Kay ano? Sa tanang higayon ba, kauban ako si Alma? Nagkatultol man ka sa ila. Anong dili man ka mamisita dito? O ato ka mo diskarte? Anong ako mag-iyo mong initan? Uya mong duha? Usa? Uya ba mong duha? Tuboy man na sa Alma. Mahimo ba? Biyahe ko din eh. Dili ko ganang makigsulti nimo. Ha, di ka ganahan makigsulti na ko. Kay guilty man ka. Bahala na ko sa imong ihingan ako. Basta ka di ko gusto makigsulti nimo. Di gani ni mo biyaan si Alma. Doon na yun mahitabo ni mo. Imo kong lugoson? Ah. Nahibaw ka lagi. Gisultihan mo kong Alma. Unya, basta man, ha? Ganahan ka? Kaluod nimo. Ah, hoy, hoy! Ibo mangutong ibiyaan! Bastos ka, ha? Ha? Ikay bastos! Buhi iko! Unsa ba imong mahimo kung di ka kabuhian? Musinggit ko! Ah, singgit! Singgit! Buhay na babae! Ah, diba? Imo na kaila? Dili. Pero, di mo na maayo na imong gibuhat. Imo siyang gibilang. And that's it, everyone. Okay, Thank Bao, you biya ka. for listening for Tilaray today's ko subso sa episode. kababay. And don't forget to Bukod mo ka, Saman. subscribe Bupalit ka. and hit the notification Di mo bell. ko mangita gubot, Kita-kit sa sunod na episode. Kung tanaw nga imo lang Bye-bye! birabirahon ng babae. Huwag niya pag sudahan, no? Kung magian ka, pulis. Nagtuo kang di kadakpon, ha? Unya, polis ka? Ha? Boss! Boss, ay si kabayo, boss, eh! Boss! Ikaw! Ha? Sama ka? Polis ka, ha? Polis ka? Uy. Nanong ako man, boss, gawa mo kay labot, ane! Nanong ako may mong gatong bangoy! Ha? Tu arangi yung gilaban na, no? Midalig biya! Unsa man bay, doon na to siya atraso ni mo bay? Doon na! Unsa man mo palit ka? Ha? Mupalit? Wako'y kwarta. mahal na, mahal! Abu... Amaw, manday ka? Hoy! Agay sa kita. Ako may noy, gipahimong tayo noon. Saan na nimo? Nga nang miduol mo sa ka? Ang boss kay. Adlog bang kong, unsa akong malaga atong bugoy? Musukol sa deka? Musukol Di, oy. Pero, labanan yun ka. Amo ko ka. Yun na. Inam ditong babae ng iyang gibinastusan? Misirit man to. Midali magsakay atong jeep. Ha? Boss, nganong imo man sa itong gipahuno ang sakyanan, oy. Ako na noon, gipahimong tayo noon. Ay, naluoy mo gusto babae ng iyang gibira-bira, good. Niya, ang resulta. Ako may noy, gihapag atong bugoy. Dali, Chukoy. Atong apason tong babae. Dali na. Ha? Dali na. Nakasakay naman to. Dali na, pasig maabsan ba na to? Unsa? Giatngan kang Jack? Sakit man gani ning akong kamot nga iyang gibira-bira. Ug kipatasang tawana. Nagsalik lang gining tawhana da. Dali, ato siya pangitaon. Makig-away ka niya? Nga naman day. Nagtuo kang di ko musukol niya? Tingaling mo tagam to. Unsa mo tagam? May auto mang mihudong ganiha. Ug miduol na mo duha ni Jack. Kisa may miduhol ninyo? Nakaila ka? Wa. Pero sa dihang sila mo ay nag-atubang, midali kog sibat. Timing nga, may miaging jeep. Misakay dayon ko. Kitsa makatong tawhana? Sutor to nimo? Ay, wa ko makaila atong tawhana, uy. Unyang ano may hunong manggiting tuyo o gilabanan ka? Oh,
Tingaling na kailaton mo tawhana. Tingaling mi flirt ka. Na, tingalig kita noon ro'y magkaaway. Mamasangil man ka. Pero ngano laging gilabanan man ka? Ay, ambot lang lagi niya. Nalipay ka ni kumiduol tong tawana. Kay nakahigayon ko sa pag-ikyas gikan sa kabastos atong Jack. Dili gini mohunong si Jack sa pagsamok na tong duhada. Ayaw hilang ko na og tagad si Jack. Aron di siya magselos pag ayaw. Siselos ko taon. Nga naman, doon na may relasyon na magselos yan ako. Ako mo'y maalaot. Okay, Unsay okay. aron dili na magsamok-samok si Jack. Mag-live-in na lang tanduha. Unsa?